Lima katudlo sa mga pastor dili mabasa sa Biblia. Daghan kaayo nga mga bawal ug mga tudlo ang mga pastor nga wala sa Biblia. Apan karon maghatag kita og lima katudlo nila nga dili mabasa sa Biblia. Una, ang sola scriptura or in English, Bible alone. Mao ang doktrina sa mga pastor nga wala gayud gitudlo sa Biblia. Ang sola scriptura mao ang pag-isip sa Biblia nga maoray dapat nga final authority sa isa ka doktrina. Bisan ang Biblia wala nagtudlo nga dapat Biblia lang ang basihan sa tanang pagtulunan. Kaya ang Biblia nagsugo hinuon nato nga magunit sa balaang tradisyon nga gikan sa mga apostoles. Anaa sa 1 Corinthians chapter 11 verse 2. Ug sa in English, I praise you for remembering me in everything and for holding to the traditions just as I passed them unto you. Ug sa Binisaya pa, nagidayeg ti ka sa paghinumdum kanako niining tanan ug sa paghawid sa tradisyon nga akong gipasa nimo. Klaro kaayo, dili ra Biblia ang dapat tuuhan, apil pud ang tradisyon lagikan sa mga apostoles. Ikaduha, dili pagbunyag sa bata. Daghang mga pastor nga motudlo nga bawal daw bunyagan ang bata. Pero ang Biblia wala gayud nagsugo nga dili bunyagan ang bata. Pero anaa hinuon sa Romans chapter 5 verse 12 nga kitang tanan adunay sala. Ug i-connect nato sa 1 Peter chapter 3 verse 21 nga ang bunyag kay makaluwas nato gikan sa sala. Maong dapat jud bunyagan ang bata para maluwas sila. Ikatulo, dili pagampo para sa mga patay. Isog kaayo ang mga pastor nga buwali nga dapat dili daw magampo para sa mga patay. Pero ang Biblia hinuon nga kumplito nagtudlo nga ampuan ang mga patay. Naa sa 2 Maccabees chapter 12 verse 46 nga ang pag-ampo sa mga patay balaan kini. Ikaupat, dili pagprosesyon. Kung magprosesyon ang mga Katoliko, ang mga pastor magyaw-yaw sa kilid nganong gaprosesyon kita. Maong ilang itudlo sa ilang mga membro nga dili magprosesyon pero wala sila kahibaw nga naay nagprosesyon sa Biblia. Naa sa Joshua chapter 6 verse 6 hangtod sa 21 ang Ginoo nagsugo nga magposisyon tuyok sa syudad ug sila nagmarcha sa 7 ka adlaw. Ikalima, sola fide or faith alone. Halos mga pastor nagtuo nga sa pagtuo lang maluwas na. Pero kana wala gitudlo sa Biblia. Pero ang Biblia hinuon nag-ingon sa James chapter 2 verse 24. Busa, pakita ninyo ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat ug dili tungod sa pagtuo lamang. Pero tingklaruha nga dili sa pagtuo lang ang makaluwas. Lima ka half-truth sa isa ka pastor nga baptist para ni Father Darwin. Itubag ni Discipleship Journal ang video ni Father Darwin unya matud pa ni pastor nga sayop daw kini. Ang sayop nga interpretasyon ni Sir Darwin sa Revelation 1:6. Pero imbis 100% nga truth iyang gisulti, gi 50-50 na lang. 50% truth ug 50% po dakong bakak. Sa Revelation chapter 1 verse 6, nagsugod og ribat si pastor. Ug ato kini basahon. He has made us a kingdom of priests for God his Father. All glory and power to him forever and ever. Amen. Maong wa nay dugay-dugay, sugdan na nato ang lima ka half-truth sa isa ka baptist ug sure ko nga masyak si pastor sa ikalima. Una nga half-truth. Sa Revelation chapter 1 verse 4, nag-ingon na si John the Beloved dihandaan. Ingon siya, John to the 7 churches which are in Asia. So klaro din nga verse nga gisulat gaini ni John the Beloved dili para sa mga apostoles. Tinuod nga gisulatan adto nga bersikulo kay para sa 7 churches of Asia. Pero wala nagapasabot nga dili pare ang mga apostoles. Mao kini ang sulat. He has made us a kingdom of priests. Kanang pronoun nga us, nagpasabot nga apil pod si John nga pari. Parehas ra pod niyang mingon ko og let us eat. Kapasabot ana nga apil pod ko sa kamukaon. Ikaduhang half-truth. Ang gipasabot din ni John usa ka spiritual nga priesthood ug dili literal nga pagkapari. Tinuod nga spiritual priesthood na, pero wala kahibaw si Discipleship Journal nga tanang literal nga pari sa Roman Catholic Church kay spiritual priesthood. Tungod kay kanang 7 sacraments nga gihatag sa kaparian kay tanan spiritual, walay material. Ikatulong half-truth. Tungod kay wala naman kita ilawom sa Old Testament nga practice. Labi na ang paghalad sa mga hayop ngadto sa Dios, wala nay trabaho ang mga pari sa karon nga panahon. Tinuod nga wala na ta sa ilawom sa Old Testament nga practice.
Pero dili tinuod nga wala na trabaho ang mga pari sa karon nga panahon. Tungod kay naa sa Matthew chapter 5 verse 17, wala ming-anhi si Jesus para gubon ang law or Old Testament practices, pero ming-anhi siya para iyang i-fulfill. Parehas ra pod nga sa Old Testament, Saturday sila tigsimba, pero karon sa Sunday na, wala gitangtang pero gifulfill lang. Ang meaning sa pari kay someone nga muhatag og sacrificial offerings. Naa sa Luke chapter 22 verse 19, bingingon si Jesus, kini akong lawas para ihatag kanimo. Buhatan ni aron sa paghinumdum kanako. Ug ang gipasabot ana nga pabuhaton kay ang sacrificial offering nga nahitabo sa Katoliko nga misa. Ikaupat nga half-truth. So klaro din nga verse nga gisulat diini ni John the Beloved dili para sa mga apostoles kundi dili para particular sa mga miyembro sa mga iglesia diha sa Asia. So dili diini sa mga apostoles lang, para ni sa tanang magtotoo sa atong Ginoong Hesus. Tinuod nga tanang Kristiyano kay pari, pero wala kahibaw si pastor nga naay duha ka klase nga pari. Gitawag kini og common priesthood og ministerial priesthood. Ang common priesthood mao na ang tanan nga Kristiyano nga binunyagan. Pero ang ministerial priesthood mao na ang gipasabot sa James chapter 5 verse 14. Nag-ingon nga kung naay masakit ninyo, tawga ang elder or pari sa simbahan ug magpaampo. Unya botangi siya og oil pinaagi sa pangalan sa Ginoo. Dili jud na pastor kay gagamit man og holy oil. Unya ang etymology sa word nga priest kay elder, maong pari ang gipasabot ana. Ikalima, Kinsa maning mga 7 churches sa Asia. Mao ni sila ang mga unang mga church members sa early church. wala kay baw si pastor nga kanang 7 churches ana nga gipasabot kay ang simbahang Katoliko. Kana ug ang mga early Christian Katoliko gihapon. Dili na sila missionary Baptist or Protestante. Katoliko na tanan kay ang simbahan sa una Katoliko lang, walay lain. 5. Kakasakit ni pastor sa pulong Catholic nga naa sa King James Bible. Isa sa pinakadako nga pagpanikas nga ilang gibuhat kay Wala gihapon naka-move on si Discipleship Journal ug murag nasakitan siya tungod kay nabasahan ni Father Darwin Gitgano ang komentary sa Biblia sa mga Protestante. Kung tungod kay wala pa siya ka-move on, nagkama siya og 3 ka videos about ani. Pero gabalik-balik lang gihapon ang iyang mga rason. Maong karon atong tubagon ang iyang 5 ka kasakit ug sure ko sa ikalima murag mas masakitan na gid siya. Una, Pero isa sa pinakadako nga pagpanikas nga ilang gibuhat kay tungod kay gibasa nila ang komentary lamang pero gibutangan kini nila og book sa Bible, chapter ug verse. ang rason nga nung gisulti ang chapter ug verse bisag komentary lang kini tungod sa simple nga rason. Kay komentary kini sa 1 John chapter 4 verse 1. Dili kini komentary sa whole nga chapter. Maong ni jud nga isulti kung unsa nga verse ug chapter nagikan ang komentary. Pwede ni siya ma-consider as informal citation para dali ra pangitaon sa nangutana ang chapter ug verse sa komentary nga gihatag ni Father Darwin Gitgano. Ikaduha, manong komentary. Gitubag lang ni Father Darwin Gitgano ang pangutana ug kini ang pangutana. Asa mabasa sa Biblia nga naay Katoliko bisag Katoliko man lang. Nangita ang nangutana og word nga Catholic sa Bible. Kunya mingsulti pa jud siya nga bisag asa. Maong pwede ni ma-consider as general question ug tungod ana nga rason, justifiable ang pag-quote ni Father Darwin Gitgano sa commentary kay sulod man gihapon ni siya sa KJV nga Bible. Dugang pa ang nagsulat ani nga commentary kay 47 nga scholar nga Protestante. Pero huwata lang Discipleship Journal kay sa ikalima muhatag ko og word nga Catholic sulod sa chapter ug verse sa Biblia. Ikatulo, Pero lang sipyat siya sa una niyang gihatag tungod kay ang CFD nila ang una niyang gihatag ang John chapter 3 verse 1. nakasulti lang si Father Darwin Gitgano og 1 John chapter 3 verse 1 tungod kay gabii na to. Ug dali ra jud masipyat sa pagbasa tungod kay ang font sa letter adto nga Bible kay lisod basahon. Dugang pa bisag naay flashlight adto makasilaw gihapon to sa mata, maong dako og posibilidad nga dili mabasa. Ikaupat, dili ebidensya ang pagkamabasa. Dugay na nga argument ni Father Darwin Gitgano nga ang pagkamabasa sa Biblia dili basihan nga tinuod kana nga simbahan. Kay daghan kaayo nga simbahan nga mabasa sa Biblia pareha sa INC, Born Again ug Jehovah's Witness pero ang tao ray nagtukod.
Apil pod si Discipleship Journal dili gihapon mabasa ang iyang simbahan sa Biblia. Walay word nga Discipleship Journal or Cebu Baptist Church sa Biblia. Ikalima, bisan pag mutuo ta nga dili ebidensya kung mabasa ba or dili ang pangalan sa simbahan, ato kini gihapon basahon. Daghan kaayo nga pastor nga mga theologian nga nagtranslate sa Biblia ug ila kining gibutangan og word nga Catholic. Ilang gi-paraphrase ang verse ug naka-decide nga sakto nga butangan og Catholic. Kung miingon si Discipleship Journal nga sayop ang pag-paraphrase, idi sayop pod ang mga protestante. Matod pa sa libro nga A Paraphrase and Annotations upon all the Book of the New Testament gisuwat ni Henry Hammond, nag-ingon kini sa Revelation chapter 3 verse 12, "And I will acknowledge him as a person truly godly, a true member of the pure Catholic Christian Church, known by the name of the New Jerusalem, descending from heaven, one that is approved by me as a faithful true Christian."